Maigsoon mayong gabi ni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong katoliko ni ata sa New Creation Servant Community o sa Catholic Charismatic Community nga naghimo sa pamahayag o apostolate para sa Life the Spirit Seminar, Healing Ministry, Counseling, and likewise evangelization. So, taon-taon dugdugay na yun ang nagsugod ang New Creation Servant Community, panahon pa ni iyang Eminencia, His Holiness, atong First Cardinal sa Cebu, Cardinal Rosales. Kunya, atong mga recognition o pagkatuyukbo sa atong mga kaigsunan nga nagpaluyo o naghatag gayon nga makasipyata sa DYRF. Mauling musunod ang atong New Creation Servant Community Servant Leaders. Ang atong presiding head servant si Sister Brilia Albao, Formation Head Servant Sister Jenilyn Labrado, Ministry Head Servant, Sister Maricor Malicon. Ang Prophetic Servant, sila si Brad Romeo Yenes, Sister Jezebel Yenes, ang atong mga kinasingkasing sa pagtuboy sa atong pagiliupo para ni Brad Romeo. Nga doon na sa tayo gibati. O yung Kingly Servant, si Brad Boy Albao. Priestly and Liturgy Servant, sila Sister Susan Albor, and Community Secretary, Sister Rasmin Archilis, Admin and Custodian Assistant, Sister Susan Albon, o Sister Gina Belicario. Ang atong worship ministry, nangumo Sister Jacel Lodunia. Music Ministry Servant, Sister Christy Agas, niya gyud manlanog o manindot kayo ngayang awit o tingog, pagdaig sa mga religious songs. O niya ang Healing and Counseling Servant, sila si Brad Espiridion Iting o Sister Ida Iting, Dili Iting. O niya, Prayer Intercessory Servants, Sister Christy Agas, niya gapon din o niya, uyog sa niya si Sister Josephine Lee, nga mapamsanon kayo o may kay mangulusan Sister Christy Agas o Sister Josephine Lee sa Holy Rosary. Niya sa Teaching Ministry, Brad L.V. Sinita o Sister Chris Sinita. Ang atong Bible Catechesis, doon natin liturong diri kay narin kakulian sa ice topic, Brad Alex Pasig o mga kauban. Temporality Stem Servant, sila Sister Josephine Basig, Sister Cypris Velasco, Sister Josephine Lee, o sa Wish and Mains Ministry, Brad Mario Uy, o sa Transform Ministry, Sister Nida Uy, kapikas ni Brad Mario. Ya Technical Ministry, Sister Jacel Lutonia, o si Brad Joseph Bargayo niya, Joseph, ikaskarkar niya, nagpaambit siya na akong istorya may tungod sa iyang grandfather o iyang lolo, nga mga bantugan sa musika niya askarkar. Kaya ini sa si Brad Joseph Bargayo. Ya Food Ministry, Sister Gulda Cabalda. Ya manong niya ato sang recognition, Manya, uban nato, gyapon sa couple servant, Sister Brad Mario Uy o Sister Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, si Brad Rudel Intrampas. Sa Youth Cluster Servant, Brad Chan Nolin Lani. Sa Youth Adult Women, Sister Almira Belicaria.
sa young adult men si Brad Reinhardt Lasaraga. So, muna ito mga servant leaders nga malagaron kayo, mapupsanon kayo nga nagdapit sa itong mga kaigsunan sa pagpaminaw sa DYRF Rajiv Versa ng atong tulumanon ang New Creation Servant Community Kisipya sa DYRF Rajiv Versa. Niya pila ka mga pulong sa nato dawaton mga pangutana doon ay dindot o matulunanong pamahayag sa atong Diyos nga makagagahong. Kaya niyo siya, doon ay mga dalan nga daw, maayo alang tao, pero ang katapusan niya na maong kalaglagan. Nasa Proverbio 14:12. O ang Ginoo nagpahinumdom ka nato sa ka pamahayag niya. Ngayon ng Diyos, dinhi sa Isaiah 28:13. Ingon ini nga matud pa niya, matud pa sa Diyos nga ang inyong mga paagi lahit sa akong paagi. Ingon sa kataas sa langit gikas kalibutan, mao ang gitason sa kalainan sa akong paagi, ingon nga Diyos, matud pa niya, og sa inyong paagi, ingon nga kamo mga tao. Mo'y pong Ginoo. O ningon ang Diyos pinagi ni Jeremias 6:16, nga lakaw, umadto kamo sa mga likuan ng dalan, ug pangitaa ang labing karaan nga dalan, ug labing maayong dalan. Kana mo'y subaya, kay mo kana ang dalan sa kapulayan o kayuhan sa inyong makalak. O ning bukat kayong sinultihan sa Ginoo, makahuluganon kayo. Jeremias 6:16, nga papangitaon ta ngadto sa mga likuanan nga mga dalan, ug ang labing karaan nga dalan, ug mayong dalan, maunay agia, maunay subaya, kay makahatag ka na nimo sa kapahulayan, kayuhan si mong kalak. Eduduman na to nga ang paagi sa Diyos, dili mo paagi sa tao. Kay doon ako yung amigo, ningon kanako, kay lain masyag pagtuho, he is non-Catholic minister. Niya sasok, kanang inyong giwali kanunay ng Iglesia Katolika mo'y tinukod ni Kristo, nga mo'y gipinlang ni Kristo sa mga kagahuman o sa iyang kabubuton. Na ako'y pangutana, matod pa niya. Nga asa man mabasa sa Biblia, mabasa sa Biblia. Balik ko na konsok. Mabasa pa sa Biblia, inyong Iglesia, usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Kinahanglan ito pagkunkunin mo ni anak. Kung ipangutana, asa mabasa sa Biblia. Ayaw kong basahe o history. Ayaw sa kong pasabta sa imong nakatunan sa pagsabot sa Biblia. Gusto ko nga unsay mabasa o nabay mabasa. Huwag nabasahin ko, huwag nalagyan mo. Nako, maayog kay kamutan na dyan. O ako may saludo ni mo. Sultihan ta ka. Huwag ako nagtuo nga din sa kakasupak ini. Dahil unsa-unsa. Sa Isaiah 28:13, ingon ng Ginoo, ang akong mga pagi, dili mo inyong mga pagi. Ang iyong pagdawat sa kasulatan, madyutay dinhi, madyutay dito, usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito. Palikod ako, ningon ng Diyos ang akong pagi sa inyong pagdawat sa pulong sa Diyos, madyutay dinhi, madyutay dito, usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito. Pong na niya, Isaiah 28:13. Sa may kahulugan niya na. Ang kahulugan niya na, kadili na ito basahon ng imong gipangita sa paagi nimo, paagi nako, kundi sa paagi sa Diyos. Dili usana ka linya. You are asking one line. Where can you find the proofs
or marks of the church. One, Holy Catholic, Apostolic, and Roman Church. Di ba mo na yung pugutan? Oh, mo na. So, basahan ang tama na sa Biblia. Dago, mabasa na. Pero dili sa imong paagi o dili sa akong paagi. Dili usa ka linya. Sama ko ni Sos nga mupuri pa ta kaniya kinsa siya, di na mabasa ko sa kalinya. Una, gikas pagkabata ni Kristo unsa siya. Siya Diyos nga gamhanan. Amahan ng walay katapusan. Siya prinsipis pagkigdait. Kay bulungan nga magtatambag. Kuto ba niya? Ginaasad ang saysay sa adlaw siyang kasakitan. Nga pinagi siyang dugog samad mga ayo kita. O tanang mga sala, gipatong ibabaw siyang lawas. Siyang dugo na ayo kita. Asa mabasa? Isaiah 53, 1:5. O niya may tungod sa diin siya matao. Doon na sa atin mabasa sa Mikiyas, nag-ingon nga, ikaw o Bethlehem, dili ka gamay sa upang kalungsuran, kay diyan ni mo kanimo magikan muguwa ang usa nga way sinugdan way katapusan. Bethlehem, gitagna o gipahayag sa balang kasulatan ang natawhan ni Jesus nasa Mikiyas 5:2. O gitagna usap ang iyang pasyon kung kasakitan. Gitagna usap ang pagtukod niya sa iglesia na way pagkunong di mabungkag o ang iyang kagahuman dili katugyan sa lain nga pundok sa katawan. Daniel 2:24, referring to the church established, founded by Christ. So, niliw sa kalinya, di ba? Yan, mino, lagi siya na ako. Yung masin sa nung wasan mo malibat, pero ako nagtuo nga admitido siya. Nga ang pagpuriba sa matuon ng iglesia sama sa kaagyaw kasinugdanan o kinabuhi ni Kristo hangtod sa kamatayon, dili mapasa sa usa ka linya. Madyutay dinhi, madyutay dito. Usa ka lagda dinhi, usa ka lagda dito. Asa mapasa? Mati sa Isaiah 28:3. Mo nang paagi sa pagtupag. Mo na, ingnon ko ikaw, minahal kong amigo, nga tupagon ko ng imong pagutana, not by your means, and not by my own way, kundi the way of God. Nga madyutay din madyutay dito. Wa siyang tingo. Nagugaroon sugod ta. Nga ang iglesyang itukod ni Kristo usara, sa Mateo 16:18, singular, you are Peter, and upon this rock I will build my church, not churches. And the gates of power and power of hell cannot prevail against my church. Usa na, nga nagtukod siyang iglesia. Usa, nasa Efesio 4, versikulo 4, usara ka Espiritu Santo. O usara ka iglesia, nga pagapuyaan sa Espiritu Santo, usara ka iglesia. Ya, santa, tungod kay siya si Kristo balaan. O kay balaan, magnatinguha siya, nga katong nagsunod niya, may mo siyang mga balaan. 1 Corinto 14:33, pasilong kita sa iglesia sa mga balaan. Sa ito pa, ang pagkausara sa iglesia, ang iglesia sa mo'y ginganlan na ito factory, gamanan sa mga santos. Doon yan nga santos. Wa na magpasagot nga walay makasasala sa Iglesia Katolika. Kaya giangkol sa Ginoo, Jeremiah 5:26, sa akong katawhan daghang makasasala. Niya Mateo 9:13, ingon si Kristo, biyan himagod ko sa kalibutan, pagpangita sa makasasala. Aron ko maginulsol akong pagalwason. Kiyang ko ni Kristo, yang simbahan, doon ay mga makasasala. Usa, santa, niya katolika. Kay, ang tinguhan ni Kristo sa kaluwasan, pagpaibawas kamaturan, alang man sa tibo kalibutan.
Sa Isaiah 56, 4 nga susunahan, niingon siya nga akong balay, mabling iglesia, pagganganlan ug alang sa tanang kanasuran. O gikan sa ngabil ug pulong ni Kristo, mingon siya, ang akong balay o kung iglesia, nganlan ug alang sa tanang kanasuran. Repeat, na San Marco 11:17. Ang akong balay, sabton iglesia, pagganganlan ug alang sa tanang kanasuran. Unsa naman tanang kanasuran? Lukop mo kailap sa tibuok kalibutan. Ug mo ba na gisultis Biblia ang iyang simbahan makailapon? Yes. Asa mabasa? Buhat 9:31. O sa ipong sa balang kasulatan niya, the original New Testament written in Greek. Di ako'y Biblia nga Grego. Kapasas ako Grego kay nakatuon sa tagjutay sa Grego panahon sa akong seminary life. Sa seminarista po. Ningon si San Pablo, paminaw ta, Himinoon Ecclesia Catholis. Repeat. Himinoon Ecclesia Catholis, tis Judayas kay Galilayas kay Samarias, irinin ikinin o ikomodomo mini. O kamo sa tagmo diction anang Greek words. So ingon nga ang iglesyang makailapon. Oh. Ecclesia Catholis mo kailap sa Judea, Samaria, sa Galilea, o sa ng mga kanasuran. So, ang iglesia na yung gitukod sa Ginoo, Iglesia Katolika, Ecclesia Catholis in Greek. Mabasa ba na buhat na yung sa Greek Bible, New Testament. Himinoon, Ecclesia Catholis tis, Judayas, kay Galilayas, kay Samarias, irinin ikinin oy komodomo mine. Sa ito pa, Iglesia Katolika, Iglesyang makailapon, o kailap. Makailapon. So na, busa-usa, Santa Katolika, Apostolika kay ako nang nanguho sa simbahan ni Kristo, si Pedro ng mga kauban mga apostoles. Efeso 2:20, kamo gipatukod ibabos patukuranan nga mao mga apostoles. Gianggo na to, gianggot sa apostoles, si Kristo pangulong batos pamangkang. But the apostles are foundations written in the Bible. So, motang apostolika, usa, Santa, Katolika, Apostolika. Nganong naruma naman? Nga dito man sa Jerusalem tukura. Ha? Sa may inyong katarungan, ana. Ang katarungan, dili atong katarungan. Katarungan ni Jesus. Human siya mabandhaw na sa Buhat 23:11, gitawag ni Pablo. Ginoo, unsay ako, ilaga nimo. Ningon si Jesus, Pablo, maingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, adto ka sa Roma. Maingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, adto ka sa Roma. Indeed, yes, O Lord. So niyato si San Pablo sa Roma. Nangulibawat ang iyang balhibo, mata dito, pero his expression ba na sa Roma 1:6, versikulo 6, 7-8. Nakaingon si San Pablo, kaya nakita niya the tremendous kind of killing Catholic Christians by Nero, Caesar Nero, anyo 64-68. So, libo kalibo, hilabihan dakana. Giihaw niya pinagig espada sa mga gladiators. Ang uban gisunog niyang buhi. Ang uban gipakaon sa leon nga iyang gipalit gika sa Africa. Iyang puwasag sa kabuan, pastilang kunis-kunisyon ang mga Kristiyanos kanon sa leon. Yung San Pablo. Thousands. Yang miluwat si San Pablo siyang suwat sa alang sa taga-Roma o alang sa tibuok kalibutan. Kamong taga-Roma, yung San Pablo, nga nakabig na ba? Hindi mo ng mga Kristiyanos, kamong taga-Roma. Pinili sa Diyos. Tinawag sa pagkasantos. Ngayong pagtuo, ikamantala sa tibuok kalibutan. Pinili mo sa Diyos, hinigugma sa Diyos. Gitawag mo pagkasantos. Ang iyong pagtuong taga-Roma, ipakailap sa tibuok kalibutan.
pulong na San Pablo ipakailap sa tibuok kalibutan. Unya ang simbahan misao niya na nga kinanglan gikan sa Jerusalem matud pa ni Jesus ngadto sa Roma. O gikan sa Roma ngadto na sa tibuok kalibutan. Mateo, San Lucas 24:47. Iwalin ninyo ang akong ngalan, iwalin ninyo ang pagpasaylo sa sala, iwalin ninyo ang pakinulsol sa tibuok kalibutan. So, gikan sa Jerusalem, sa Roma, ya tibuok kalibutan. Usaha, Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Taas Biblia. Dahil pagutan ang taga-amigo kong minahal nga nangutana na, kataw kong gisulti na mas Biblia, tuo ka niya o dili? Iyon siya, kaya kong pugsa. Ako lagi pagutana, doon na ba'y mabasa litra por litra ka ng usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana? Naku, akong ipasa, naminaw ka niya na. Atras siya, Jote, siya. Sige, sok, kita niyo tag-usap. Naku, mag-una-una kay ka, nga imo kong ibitahon, I am willing to serve you, my friend. So, muna mga igsoon ng atong pambit karong himuna. Kaya doon na mga igsoon na itong mga non-Catholics. With due respect to them, di taangay mo pasipala, di taangay mo saway nila. Kinahanglan, ato silang hatagan, silang ipangayo. Kung doon na magani, doon na ba'y mabasa? Ang usa, Santa, Katolika, Apostolika, Romana, na, pero matod pa niso, sa atong Ginoo dili, pinagi sa kalinya. Madyutay din madyutay dito. Muna nga akong tudlo kaniyo pagdawat sa kamaturan. O sa kalagda din o sa kalagda dito, muna yung pagdawat. Okay? Muna to atong pamahayag. Pasihuna, uniyaman si Ricardo Resani, ato lang iyon nga ilang hutag basa ng imong mga pangutana. Ano naman lang kay naman siya atong mga igsuhundo nga pangutana sa. Okay, Ricardo. Salamat, Brother. Salamat, Brad Sok. May gabi, Brad Sok. Diri sa New Creation Servant Community o sa tanang nagtanaw o naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, Brad, sa Hebreanon 5:3. O kay huyang man siya, kinahanglan maghalad siya, mga halad na sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Si Kristo ang gipasabot ani Brad Sok na doon na joy sala si Kristo, Brad, kaning Hebreanon 5:3. Ang akong pangutana, Brad Sok, ba niingon man siya sa iyang kaugalingong mga sala, doon na ba jukahan ni sala si Kristo, Brad, o wala, o niangkon ra siya sa mga sala mga katawhan, palihog patinaw? Salamat kayo, Ricardo Resanay, ka na imong gibasa sa Hebreo 5:3. Imo ginamparisan sa Hebreo 4:5. Nga nagang Hebreo 5:3, may tungkol na sa mga halad sinunog, halad sa mga dugo sa hayop, halad sa karne sa hayop, sa mga parisiyo nga Judaismo. Dili na si Kristong ipasabot ana. Na nasipyat lang imong additional word nga referido na ni Kristong makasasala. That's na ako na ni lapas na linya Ricardo Rizane. Imo na nang uban dili na sa Biblia kay referido na sa mga paring Judaismo. Gangilang paghalad kada adlaw kina dugo sa karnero, karne nga karnero, ya sunugo nila. Yan ingon si Jesus pinagi sa Hebreanon 4 nga sa 6. Nga ngalad nilang sinunog karne kunod kapuslanan. Walay kapuslanan. Dili na makahimo pagpasaylo sa sala. Ang halad sa dugo, karne sa mga hayop, dili na makapasaylo. Kung dili, ningon si Jesus, amahan ko, giandaman mo ako sa kaputli nga lawas nga akong ihalad sa katawhan. Mo na nga kanang imong gisulti nga gingon nga maghalad mo
para sa inyong sala o sa imong sala. Nya imong gi-referido ng imong sala ngadto ni Kristo nga naman na sa 1 Pedro 2 versikulo 2, si Kristo way buling sa sala, way baka kamiguwa siyang baba. So magkontradiksyon ng Biblia, dili na referido kang Kristo ang Hebreo 5:3 nga naghalad o mga sinunog, naghalad o dugo sa mga karnero, unod sa mga baka, dili na referido ni Kristo. Ang referido mo ang Hebreo 10 versikulo 5 ngadto sa 6. O amahan ko ang mga halad sa dugo sa karnero o mga karne sa baka, dili makapasaylo sa sala. Apan giandaman mo kung usa ka lawas, putli nga lawas nga akong ihalad sa kasalanan sa katawhan. O mo na tinawan na to nga doon ay dailos ni kining Ricardo Resinim nga pulo nga dili referido ni Kristo, referido na sa Judaism Preston. Mo na itong tubag sa pangutana. Niya man si yes si Brad Ken atong tagdon. Dong, dali. Maayong gabi, Brad Sok, sa mga namina karon sa tagtinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pautan na, Brad Sok, kay kanang di ba gihimo man ta sa Ginoo sa iya pinagi sa iyang naong gid, Brad Sok, nang iya pareha kan naghimo ta pareha gid sa iyang naong niya. Naiuban mo na, Brad Sok, bati apog naon ako niya nasayuban niya kanang like kanang di na sila mo appreciate sa gihatag sa Ginoo sa ilang like mo sila bati sige naon nga gihatag sa Ginoo na ko niya sila bati ikog naon makasala ba na sila na Brad Sok niya kung ikadang pangutana is kadang pangutana Brad Sok is alis Roma 8:6 ang Roma 8:6 ang paguna-una kanunay sa butang nga tawhanon mosangpot sa kamatayon apan ang una-una kanunay sa butang nga espirituhanon mosangpot sa kinabuhi o kalinaw. Unsa pasabot sa Ginoo ay Brad Sok? Salamat kay Dom Kid sa imong mayong pangutana. Ang primero nga natagbuan ni mong pipila ka mga tao nga mingon nga di magkugwapo pati kay kung nahong ganong gihimo mo ko sa Ginoo. Kay namang basihan na sa Biblia ningon ang Ginoo. Atong buhaton ng tao sama sa atong dagway. Now kanang sama sa iyang dagway ang Diyos Espiritu na nasa Juan 4:24. Sa ay nasa San Lucas 24:39 ang Diyos ang Espiritu way unod ug bukog. Pangingon ni Jesus nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, dili ang physical, dili ang butang nga makita external nato, kundi nga atong soul, spirit. Muna sa Genesis 1:26, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Buti pasabot nga ang atong soul is spirit, nga atong kalag espiritu. Muna dagway sa Diyos. Kaya sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Ang Espiritu dili mamatay. Asa na mabasa na sa Kaalam, Book of Wisdom, chapter 12, verse 1. Nagingon nga, ang Espiritu dili mamatay. So mo ang atong kalag o Espiritu, kay dagway man sa Diyos, dili ni mamatay nga mahanaw ba. Ang sa Ezekiel 20:10 nga ang makasasala mamatay. Kanang iskutan ni
ni propeta Ezekiel nga makasasala mamatay, dili na kamatayon nga kalagnon, kundili na bugto ang atong relasyon ngadto sa Dios tungod sa atong sala. Mao na nga ingon nga namatay ang iyang kalag. Di ba na mamatay ang kalag espiritu man. But the kind of death is separation of man from God. Ang iyang pagkabugto siyang relasyon sa Diyos. Mao na nga lag kamatayon. Busa ka na maghinulsol na sa Ezekiel 12:37, ang usa ka tawo nga maghinulsol sa iyang sala nabuhi. Sing anong nabuhi man? Meaning, the soul, spirit is reconnected to God. Gidawat ni Jesus pag-usab ang tao nga mahadugtong kaniya human sa paghinulsol. Pero sa pa maghinulsol, giisip nga patay. Mao na atong tubag sa pangutana may tungod sa dagway sa tao nga maong dagway sa Dios. Sa Roma 8:6 nga dili nato hununaon kanunay mga butang nga kalibutanon, kundi ang mga butang nga langit nun. Nasa nas Kolosas. Sa umbot sa butana nga nini nga tong pagpuyo sa kalibutan, dili nato hununaon kanunay ang mga kalibutanon. Nga maninguha taron nga maadunahan, mga batan-ong mga babae ang taon dito sa Manila, ang gwapa kayo, gibaligya sa mga inahan. Ngadto sa mga producer uban pa, ang ilang lawas gigamit gibayran. Makalilisan kayo. Ngano? Kay dunay maginikanan nga nangandoy og bahandi nga sayon. Nigilawog nila ang ilang mga anak nga matahom. Yamunga-mungan ang ilang kalag. Pinagis pagpakasaha. So dito magunahuna ang ninanian ng kalibutanon. Magunahuna tas mga butang nga Diyos nun. Sama sa itong mga pag-ampo kanunay nga giingon ni Kristo, Mateo 26:41. Gusto mong malangit? Pag-ampo kanunay. Kay diha sa inyong pag-ampo, makabdaog mo. Mapildin ninyo ang tentasyon sa yawa. Imagine that. Prayer is so powerful. Ngo'y gamiton sa Diyos pagbuntog sa yawa. Sa mga nga mag-ampo, maglikay tas kay giunan sa sala, wala gatas atong isigitaw. Mao na ang atong hunahunahon. So muna atong tupag sa may pangutana ni Dong Kin, atong tagdon si Brad Alex Basik. Brad Alex, may gabi idong. May gabi mga igsoon o sa tanang namati sa atong pagtulunan sa katinawang pagtuong Katoliko o may gabi kanimo Bradsok o sa tanan atong mga kauban diri. Akong pangutana Bradsok about ining balaod sa kuan kaning si Jesus ba nga ug kun maoray inyong paulamon katong inyong gituhuan nga makabayad nganong magpaabot man kamong panalangin. Bisan gani ang makasala, nagpahulam man ngadto sa mga makasala ug magpaabot sila nga bayran. Ingon siya, higugmaay no inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila ngadto kanila. Pahulama sila sa walay paabot nga bayran pa. Kay ingon niini kadako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdon. Labing halangdong Diyos. Muna nga Bradsok nga, ang mga bangko ini mapurdo ini Bradsok ug di ni mamayad ang mga utang aning mga tao kay namabalaod sa Ginoo niya. Di ba dito makapasar og kanang kuan maningil ta? Ako man Bradsok nakasuway na ko ini nga naigutang niya wa nabayran niya o akong sige una-unaon ko kita may masakit ini katong nangutang nagkatawa man to niya na si usad ri Bradsok sa kuan ka hapit na marong eleksyon ang sunod kong mutang na Bradsok kaning paghukom ba aning ningon nga
Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isigkatawo apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isigkatawo, ambi ako'y pakuha sa imong puling nga wala ka man gani makakita sa truso nga naa sa imong mata. Maot kuhaaw na ang truso nga naa sa imong mata aron makakita kapag ayog makuha mong puling sa imong isigkatawo. Karon mabrasok hapit na mga eleksyon niya atog yung madungog makita nga ang mga politiko, mga leader grabe kayong magdinautay bas usag-usaba. Ya magsige panaway. Ya sa manday brasok niya na ako'y kuan brasok nga ningon magyud si kuan Padre Polinar nga kinahanglan yung kuno mo involve sa kuan kaning politiko ang mga Kristiyanos kaya rin kuno makurhian ang atong gobyerno ba pero atong nagistorya ming Padre ko lisura ini Padre kay involved magini og evil na nang kuan kanang guns gold niya guns niya ko ang mudaog ini brasok Padre kanang naayan ng tulo niya kuan brasok kaning atong pagpili ba di ba ta makasa ini nga usahay madara ta sa nindot kayong mga kuan sa ubang leader nga maayo ni siyang tao na ya, daghang kay promosyon ba ya di mo kita kasuito ni tanan kay wata ka kuan gyud sa ilang pagkatao sad ba niya usahay sad ang nasang uban maka kuan sad makapanghukom unsa man ay dapita ining kuan brasok nga angay gyud natong buhaton brasok nga mahilayo ta sa sala ba kay mo magyud na rin bugnong lugay nun sinawayay dinautay ya ang kuan makadaog kato yung dagag advertisement nga mo promote niya. Salamat po so. Salamat kay Brother Alex. Imong may pangutana ang una mao nga dunay manghuam di mo bayad. Mo nindungdan nga ni abot ang mga negosyo sa banking, mga bangko nga unsay atong human sa lapi, okay. Pero daghang kay mga garantiya nga makabayad ba ta, doon natin trabaho, doon na ba tayo yuta, doon natin mga kabtangan, mga alahas as garantiya nga you can pay your debt. Makabayad ka sa imong utang sa bangko. Marang bangko giutangan kay paninglan magita niya na may imong gigarantiya sa pagayoon gina. Doon na kay mga alahas ng bulawan o panpay paligya gina aron mabayaran ni mo or else kikiha ta. Muna yung kuyawan ta na. Muna nga sa bangko, angay-angay gina. Pero doon na matay mga suods kinabuhi. Mga silingan, mga parinti na to, nga kabus kayo. Nga usahay magpangilyo po na to, uban ang mga luha kay niya lagi resita nga palitunon, mga usaka, 1,500 ka tambal aron nga ikadapat din sa kumpana nga nagisunod yung ginhawa. Yan doon naman kay kiandam din yung kwarta nga mga 2,000 pero igo kay na ipalit ni mo grillo nga mahalon, Rolex. Niya nindutan kay di ganoon sa labay-labay ligo ka mag-grillo, di mo unsa. Sumog ito imong paliton. Pero niya may minahal sa kinabuhay nato. Nga naganto sa kalisod, kalimtan ta ng Rolex. Taga na to siya. Niya magluluwas kalipay. Nagtagtuk adlaw gibalita na ang iyang bana nakabangon, nakabalik og trabaho nga to suma. Lipay kay siya. Pero wa siya kay kabayan. Kay igo-igo rin ito nabot siyang bana. Niabot na ng tuho kabono kay kagabayan. Panilingon ba na mo? Ayaw nagpanil ka. Kay mo itong minahal sa kinabuhi. Naghitagan ni mo niya ito, nakautang ni mo in human terms, ang Diyos mo'y nakautang ni mo, siya rin mo bayad, pilo-pilo, nga labaw bahan di ubulawan nga madawat na to silbi bayad sa giutang sa itong minahal sa kinabuhi. For example, madisgrasya ta. Kaya na ko nga nasun na ko ilawom sa chassis, nakita na kong ligid nga padong na ko, gigian gid ka sa ligid, pero magkumuon sa. Muna nga, mo ito yung ingon gino, mo na akong isuhol ibayad ni Musok kay dili kwarta nga naluwas ko ang imong kinabuhi. Kaya ako man nagibasa sa Biblia naman sa
Salmo 68 na may claiming, God claims, you were dead, but I give you life. Matay ka na unta, pero hitagan ta ka kinabuhi. So mo na nga, din na gato ng mga minals kinabuhi gala, hibaw na itong pobre kayo, ayaw po kuno ng bayiran ta. Ang ato kuno naon nga, nakatampo ta sa puluhaton nga ikalipay sa Ginoo. Ikaduha ni mo po tama may tungod sa politika. So na sa Roma 13:1. Ang tanang makagamhanan nga niya sa yuta pagbuot sa Ginoo. Kagamhanan aron mo dumala sa hanay sa pagtagad sa buluhaton sa usa ka naas kagamhanan. Peace and order kalinaw sa pagpuyo nato. Muna doon natay pulis, doon natay military. Pag inabuhi sa atong gobyerno, mangitag yung paagi nga doon ay magkatrabaho o mga rekomendasyon nga sa mga private institutions nga madawat aron mabuhi ang taon nga itong mga igsoon. Nga mga tambal, way bayad, doktor, way bayad. So, kini ang gipaabot sa gobyerno nga maayo. So, muna nga doon ay gisulti si Kristo, San Mateo 22:31, ihatag sa gobyerno niya sa gobyerno. Sa parlan sa gigamit ni Kristo, give to Caesar what is Caesar's, and render to God what is God's. So may bot sa botera, ihatag sa gobyerno niya sa gobyerno. Ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Unsa iya sa Diyos, nagiandam nato, maong buluhaton sa simbahan. Ng pagsangyaw sa balita sa kaluwasan. Ang mga sakramento, 7 ka sakramento, uban niya ng pagpasaylo sa mga sala. Uban niya ng pagukod sa mga tao nga hapit ng mamatay ng nagkinahanglan og pare. Suto ang pare aron paghatag sa katapusang confession, pagkalawat, sematyon, ug pagdihog. Mamatay ng tawhana magpahiyom kay nadaan niya ang Ginoo sa tulunan lang kagutlo siyang ginabuhi. O ang paghimog may panigingnan nato. Santo Papa, Kardinal, Obispo, Pare, Laiko, maghatag may panigingnan, maglikay ta sa sala, maglikay ta sa pambalikas, maglikay ta sa paghukom, ngilad. And that is more than profound and effective oratory to convert people who are sinners. Dili ang atong pagigpulog, dili ang atong mga nakatunan sa Biblia, pero ang atong may panigingnan. Mo nang nasulat sa kinanman, daghan kag makabig, dili sa imong pakigpulong, kundi sa mga panigingnan nga maayo, nga imong gihatag sa katilingban. So what this is the church? Ang pulong sa Diyos, sa mga sakramento, ang paghatag may pagginigingnan, ang pagsunod sa dala ni Kristo, ang pagkamay na tagon sa kabus, o pagkamay ng puon sa mga naa sa simbahan. That is our duty to the church. Yeah, sekundarya na sa Lucas J.C.T. hatag sa mo kulikta, suhuls kahago, spare, o sa mga ministros Ginoo. Muna siya ang naas Biblia. Pero si gobyerno, render to Caesar what is Caesar's, maubutar ta, kung qualified ta pagbutar. O niya, nga ang atong politika sa Pilipinas under the government of democracy, that we the people shall choose anyone qualified for any political somewhat fruit which is governing. Nga na mas pili na itong presidente, vice-presidente, senadores, congressmen, mayor sa lungsod, mayor sa syudad, barangay captain, vice mayors, yeah. Muna, ang simbahan na asto nga, dili kay mo balig sa usa, mo atake sa usa, kuha na rin yung pare, ka na nang imingon na ito nga, komentarista na, nga doon ay mga termino ng din natong luwatan. So they have the priest, according to the bishops, must be in the middle. Itudlo lang the qualification necessary for our community, but do not really convert and pronounce
your sympathy and your favoring of any parties. Dari ko gasto nga. Dili malipay ang Ginoo niya na nga naarta sa simbahan, pare ka, obispo ka. Pero ang mga laiko, mo tong isgutan ni mo, Brad Alex, kanhi, usa ka maligdong, may muwalay, buutan kay nga pare. Kaila ka to, si Padre Polinar, Leonardo Polinar. Ngayon siya, let us put religion in politics. But sa buti apil na to, ang tinuhuanong pagtudlo sa unsa man o kinsa man ang mo gunit sa pamunuan, nga mawalagad ka na to, dili kay mawalagad lang siyang kugalingon. That is it. The qualifications nga siya doon ay pagtuog Diyos, nga siya nailhan sa kinabuhi, doon ay panigingnan sa pagpuyo niya sa matarong kinabuhi. Kay lisod kayo ang pagdaniog tao, aron pagtulid siyang hiwi kung kita o ako nga naghimo niya ng pamahayag, daan ang makita nga hiwi o kinabuhi. So mo nang ang simbahan in the middle. Yaon sa mga pagkamidula, ang pagkanas taliwa, itudlo unsa ang patakaran so sa kamayong magpapili ngadto so sa kapolitikanon nga katungdanan. Uban sa pagampo, pagdapit sa mga tao, iyampo na to ang atong eleksyon. Aron dili magbinayluay sa mga masakit nga pulong, mga pag-atake personal nga manghilak ang mga kabataan. Lansan magkantagon pa nga sa eskwelahan gikuan man ko, sulog-sulog ko kay tulisan ko no kanda ko, kawatan kang dako uban pa, naghilak ang mga kabataan. So refrain that personalities. Itudlo lang ang baruganan sa imong partido, sa imong gilabanan nga kanaangay, pero ayaw panghilabot, ayaw pag-atake personal sa kaaway o kaatbang sa imong gilabanan. So mao na ang atong buhaton. Aron doon ay kalinaw ang atong politika. Ang mga pag-ampo sa katawhan, kay mga suod na kining ng lansad, unya ang politika mo labayra. Og ninguntong usa ka manon, in politics we do not have the permanent enemies nor permanent friends. Sa politika dili tinuod nga doon natay permanente nga kaatbang o doon natay permanente nga kauban. Magsambog magilis-ilis na kay ngotoy mo manigatake na ko diyan to pakawalawan ko giyatakan mo gani di ko mo dapit ini as may companion. No, that is not nga dawaton ginato. Mo na nga lisod ning politika pero kabubuton man as Ginoo. Ako nang gibasa Roma 13:1. Ang tanang mga kagamhanan, all authorities coming from God, gikas sa Dios. Mo sa moapiltas politika nga may nampuon o magpahinumdum ta ang atong mga parente, atong mga anak, doon ay kasing-kasing. Usahay sila mo'y unang masamad, magisi ila kasing-kasing. Mauwaw na mo, guwa, mo na mo palik skulahan kay baby ayon sa mga estudyante. Kanang mga mahan, lansan na pa ka, unsang partiduha, unsang posisyon ay, munyagit ang mga kawatan kay dako. Bako yung tanong bata. Udi na ganahan mo eskwela. So defend your children by sustaining somewhat honorable way, Christian way, and forgive those who offended you. Mao na nga itong pahinumdum kanunay. Ya, sana naman din na si Udong Ryan, Ryan. Maayong gabi, Brad Sok, o maayong gabi sa mga naminaw karon dari sa live ug sa akon radyo. Makampangutan na, Brad, is katong Julie nga tong gi-crucifix si Jesus, Brad, ganang gipasagdaan na to ni katong sa God the Father, iyang anak, Brad, nga kuhan man kanang pasakitan na si Jesus ba sa mga hinimo ra gyapon niya nga mga tao. Nya katong sad si
sa during sa dato brad kay si Judas kay nagpakamatay man to malangit ba to siya brad or kanang na abot na kuan siya sa impierno marunong brad so Salamat kay dong Ryan sa imong mayo nga pangutana, no? Una nga naman nga si Jesus misumitir gid mis hatag siyang tibok nga kinabuhi nga sakiton, bugal-bugalan, makalilisang ang pagkauo, makalilisang ang brutal kind of penalties of the innocent Son of God who became man to us. Muna nga, may nang pautanahan. Nga, tubag na ni San Pablo, nga naingon siya sa Hebreo 9:22. Matod pa niya, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Without the shedding of blood, there is no forgiveness. Sine sanguine si passione non fit remission sa Latin pa. Nga kung huwag magpaagas og dugo, o ginsa ng dugo nga makahimo pagpasaylo sa itong mga sala, paglukat ka na to sa kaulipnan, way lain. Not angel. Not a very holy man. But the Son of God became man. Ang anak sa Diyos nga nahimong tao. Doon nilawas. O siya nagaingon siyang kugalingon nga tugyan ko nga akong kinabuhi. Itugyan ko nga akong kinabuhi nga pagapatyon tungod og alang sa katawan. Kaya ako may kahom sa pagbuhi sa akong lawas. Pati ako. Sigatulog adlaw akong pabangunon ng akong lawas. Nana sa San Juan 9, versikulo 2 nga to sa 4. So, naibaw sa Ginoo, unsa ka mangilngig ang kamatayon niya dito sa tanaman sa Getsemane. Nakita sa mga apostoles nga to Ginoo mihapa, miluhod, o mihangad ang atong Ginoo, miduko, o ilang nakita nga ang iyang singot nga dagkayday siyang naong dugo. O matod pas mga makinanmanong mga mananambal o mga doktor sa medisina, the time when you're ang atong kugalingon nga watery nga mga aga sa atong agtang mo transform into blood kung ang imong pagampo hugot o kinasing-kasing kayo kay Jesus. Why immunity of pain? Wa sa magayo samahan Ginoo, sa samahan naigugma ka nako, doon ako'y lawas imong gihatag ka nako. Di ko gusto nga mag-antos sa kasakit. Give me the immunity that I cannot have pain. Nga huway sakit. Kublan. Wa. Nangayaw si Jesus. Amahan ko. Dili ang akong pagbuot mo'y matuman. Imo. Busa sakit. Nalantaw ni Jesus ang kamakalilisang sa buto, patid, luwa, hapak, sikad, dunggab. Nakita ni Jesus, busa ang iyang singot na imong dugo. Huwag matod pag isakitan siya. Katuhon niya balik-balika ang pagampo sa maulang yapon nga pulong. Gitapos niya, Father, thy will be done. Ang imong kabubuton mo matuman. Muna nga, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Sine sanguine sifusione non fit remission na nasa Hebreano 9:22. Nga siya raw way lain ang yang dugo, yang lawas, bunalan, kastiguhon, ug ang dugo niya magas hinlo sa itong mga sa kanang dugoa na dawat ni Kristo gikan siyang inahan ng mo Santa Maria. Pero in dying on the cross, he was alone. Matod pa sa atong dogmatic Catholic theology, nga diya nga si Kristo nagpasakit, nagantos sa cross, giantos niya nga siyara, wa niya apila ang iyang inahan, pero diya ang iyang inahan. Kaya ang iyang inahan, voluntaryong musundong sa katapusang gutlo sa minahal niyang kinabuhi niyang anak. Pero alone,
giving himself alone, all his blood shed for us sinners. Naron gid mapasaylo ato mga sa. Ya ikaduha, kadto si Judas dong nalangit ba? Unya nang lag mamatay ko dong akong tanawon dito. Balikon ta kanya. Ay butas Judas. By the way, Silentium Ecclesia. Silentium Ecclesia. That's correct grammar now. Nga ang simbahan hilom. Mo mingong simbahan nga no. Impirno gintong tuwa na kidakikog. Wasan mingon na langit ito kay kuan ko to. Kining apostol ko to, that we do not know. The secret of God's theology of forgiveness, that we do not know. Wata may bawo nga sa dihang nagbitay na si Judas, gibitay niya yang kugalingon, naghikog, gipati siya kasakit og kangulngol. Sa liog nga naghugot siyang liog. But not only that, he cried because he loved the one that he sold to the hands of the enemy. Ang usakan, hinigugma niyang magtutudlo nga naghatag niyang tanan nga grasya iyang gibudian, moto'y labing sakit ugwata kay bawag pasig. Ang iyang kalag nakatuwaw. Amahan, Ginoo, pasilo ako. Yawa may balibaran sa Ginoo paselo, pero lagi wa matakasud kasing kasing ni Dimas og ni Judas og ginulsol ba to? Manang simbahan hilom lang. So wala tong tubag sa pangutana niya si Brad. Oh, dong sorry kay abtantas panahon. By the way, salamat sa New Creation Urban Community niya si Brad Ray Albao, iya kapika si Sir Billy Albao. O utuban na ito mga kaubanan ng mga representing the New Creation Urban Community. Niya si Brad Aling Bacalso, niya si Dan Kugtas, niya si Dan Danilo, Sir Valido and Danilo Dog. O guban pa, nga mga kauban na ito. Ang Diyos magapanalangin na ito, uban ni Dong Joseph Jose Bragayo nga mo'y nag-installer na to nga malanog nga tong Sibya o makita live nga to sa atong mga kaiksunan uban ni Brad Alex Basig. Salamat! Ang Diyos magapanalangin na to niya atong pasalamat sa ni Brad Sulping Algeri na nasa San Bernardo kuban sa iyang kapikas nga matinapangon kayo kay doon marigi pa kailap sa obispo ang Caritas. By the way, sa Marso, magkasaulog nga itong Arsobispo Jose Palma sa iyang 75 March 19 anniversary sa iyang paghalad, paghigugma o pagsakripisyo alang sa lalawigan o diocese sa Cebu. Nga mikabat sa dagang nawaybay nga tuig nga nagalagan ka na itong mapapasanon, malinawon o gibaw ta nga may kaigbuot-buotan ni kayong atong Arsobispo. Magapasaulog sa Marso 19 dong? Marso 19. Ang iyang anniversary 75th sa iyang pag-alagan. So atong iyang po, lato sang labos na ang atong Santo Papa nga very critical, pero nausap ba ng ang iyang health status? Doon ang improvement. Tungkol sa mga pag-ampo sa tibok kalibutan, gipadaan dito, yung mga ipibaw, so many letters, prayers, and offering sacrifice, that I may revive my health to serve you, people of God. Mga nga, ginungog yun itong mag-ampo. Yan, salamat kayo.